lagi mo here. Palms are sweaty, knees unsteady. I can't see my head on straight. Heart is heavy, wasn't ready. Don't think I can see your face. Now we're just friends. How long till that ends? It feels like forever away. Ang bago dito, dito na ba? 2020 kada isa. Ang sa taas, 50 senior or PWD, free lang din siya dito sa taas. Ang ikulat, So ipagawas na ang mga gamit. Charis. Hey guys, so we're done orientation and we are going to Charis. Uy, okay biya ni. Correct, muna siya kuan kanang barko ni Zem. Yeah. No, inspired. Baklang ulik V. Wow, ang video. Wala ka to ng kuan kang labon. Wala yung magina na para fair. Laging nito. Actually, inikabot ako sa lake dali ka amba kay para lami kuan ba. Lami og choreography. Sorry. Pero pwede na tawagin ka ng lapok dun. Gusto mo gawin lapok dun. Ilan yung hinimuan, girl? Uy, lami ang budbud. Tiganahan mo. Hello! So, nag-start na mi og lakaw. Pero murag hangak na ni. But anyways, this is at Pansat. Lah, ako kayong faggery. Hi, mamoy. Mamoy ni Sam. Kaya gini ako nga kung ano kauban. Kung hi Chris, pero postaan na ito. Patungas ani or katunga-tunga or I don't know. Manakay na ni sa tanan. Over na ni. Few moments later. Oy, abi man ako mulaban. Da. Wala sakto pang hiking. Diretso na ambak girl. Agay. Sige kagyaw-yaw na, mo nang kapuyon ka diretso. So mauto siya. Muna namin sa mo ang first station and now we're heading to our second station which is medyo layo-layo pa siya. So karon murag isa na ni sa mga ala. Ikuan pa banging muhang bageri. So mauto siya. We are go! Lah! Wala siya dira, wala ka. Ano? Napayano? Come! What? Wala ning kuyog lagi mo. Ning kuyog lagi mo here. Kuyog lagi mo. Ha? Isa di ari karon and sila kay naguna na and napo ko'y kauban niya na wala hipod because sa third station man good
take for me some pictures. The view, girl, my gosh. Mura dyan ka giana og 5 ka keks. Charis. But anyways, hapit na gyud. Naman na lang kuwang. So, grabe ka pang here, oh. Nawa. Yan narang dalan. Gosh. That's why dili nila gina-allowed na sulod na ang mga private vehicle because tungod atong naay incident diri nga na disgrasya. That's why dili na gina-allow din. Ang gina-allow na lang nila kay katon lang mga local habal-habal. Kabisado naman sila pud sa ilahang dalan. And as mga techniques. Sana or imbis magpuyo ra unta ta og balay kay weekends. Maag na pud. Tabang. Ang singot girl, my gosh. Last weekend, natag Manila karon na napunta dito sa Maragang, Ginoo ko. Murag taga weekend lang siglaag. Tabang. But anyway, happy na gyapon ko because exercise na to ni sis. Yeah. Let's go. Balag ibiyaan ko sa mga kauban. Meron ako ang companion. Very loyal. Di presa isa diro. Uy! Alam mo. Go, go. Lead the way. Ay, nako. Bansang third wheel. We did it! Woo! Oh. Sige lang. Asa lang. Gawin ka scripted. Alam mo? Finding the western sky. Nakiso wifi. Oh. Hey guys. So nakaya lagi na mo maabot diri. And nakakaon ako mga snacks. Actually sila ako mga kauban kaya nasa dito ano sila nagluto lunch since nagmotor man sila nagluto sila dito og lunch namo. Eh flap na una diri. Ako lagi pa siya here. Isa. You're so sweet. Alam mo kayo dito ako. Brave ko na. Nani? Sweet mong kayo na lang. Oy. You're so sweet mong gid. Oy. Tanawa ko. Tanawa sa vlog kami. Say hi to the vlog. Say hi. Hi vlog. Ano, yakmo man na imuhang ipon. Nayak mo man na. Ala, magpakuan siya ka sa akong kamot, no? Magpa-char. Hello, oy, rin. Ayo, guys. Pakuan siya sa akong kamot. Kaluoy, kikapoy ka ini. Kinuyog. Entarang isang. Wait, there. That's super sweet. Aww. Super sweet. Super sweet. Sweet kaayo. Ito lang isa, wala pakialam, babae. Kanya siya kalaki.
Hello! Hello! Hi! Kumusta? Sakit yung bagtak na nakag-motor? Agkaray! Para ang best sol-sol. Sige lang ako ang pasakyog motor. Dito pa tayo ngayon sa, sa Maragang. Maraging-gang. First time ko po, kasi galing pa akong Taguig. First time ko po dito sa Mindanao. Agkaray! Takto na nato na. Agkaray! Usa man na, girl? Dili siya ka pwede iring. Hi, T. Usa ka, T? Lagi kay si Auntie. Wow. Pero, alam mo rin siya itlog sa frog. Oh. Namino, i-vlog na yun. Ano ko? Pwede na ako nagtagbot. Mura mo siyang santol, girl. Huwag santol. Okay. Since busy sila sa ilahang pagluto para sa among lunch, ako dari kay mag-organize ko sa among ipamalit. Kaya actually, murag 1 week mi diari mag-stay na over ang pamalit, pag-grocery, napay cake. Napay, saan mi diri? Saan siya? Fish? Wow, hot dog. Saan yung mga seasonings? So later guys, magkuha na ta, magligo-ligo. Of course, mag-picture-picture sa diha later on. You know, content creator, bi ami tanan diri. Naa siya yung mga cottage, no? Kanang mag-anhi diari for a day. And then, pwede po sila diari o ganang overnight. So kami, sa among group, kay mag-overnight ni. And diari mi mag-lodge later. Ayan. So, 100 pesos mi each there. Siguro ang mga pricing, ibutang na lang nako siya sa screen or sa description para dili mo malibog if ever ganahan mo mula here sa Lake Maragang, Tigbaw, Zamboanga del Sur. And yeah. Oh, hey guys. Tigbaw, wow, kaog sabaw. So dako-dako siya diari in fairness. Ayan, good for 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ka buok ang masulod diri. Di ba? Perfect na. Unya, ang isa ka ano pod nila, ang isa pagkaigdaanan is pwede siya masulod ang tulo ka buok. Oh. For only 100 per person. So perfect na mo diari. And this is our view. Uy, noo ko tabang help. See? Wow! Nice kay mi og view. Pa dito. Diba? Actually, akong mga kauban na asa dito, and then nangutan ako nila kung okay lang ba nila. Muanhi ko diari sa may very famous spot there sa Lake Maragang. Gusto lang ko mag-rest after our long hike. Kay last time manggod katong second time ni Anhi mi diari kay nagmotor gid mi tanan. It is because dili na mo kaya nga mag-hike. And then dili sad mi conditioned that time nga mag-hike mi. And then karon, thank God nga moagid siyang nakaya. And looking at this beautiful scenery, this beautiful nature created by our God. You know, kabaw mo ana kana bitang lahi ra gyud ang mahatag sa nature sa ato every time nga mo visit sa isa ka place nga dili siya kana bitang dili bitaw siya the usual nga makit-an nato, no? Bisan pag siguro balik-balik ko mo anhi diri digid siguro ko masumhan because lahi ra gyud ang energy ang naa diri and lahi ra gyud ang iyahang mahatag nga rest bitaw. Ako mga kuyog is mga ka-office mate nako. They are very supportive when it comes to laag-laag. Oo. Wala ginay pinalagpasan ilahang maato ang mga laag diha. So laban lang gihapon. And later on, mag-lunch me while they're preparing. Nara ko diri karon just to film para makig-talk sa inyo kung how grateful I am sa mga nahitabo sa life, you know. Life is short. And you need to live with it. Ana lang siya. Problems are normal, of course.
ang dili normal, ang kana na lang yun ang dili nimo siya matarong og handle. That's why if na may problem today, go laag mo kay deserve na ninyo. Laag mo somewhere nga bisag this day lang malimtan ninyo ang mga problems nga inyong gipang bit-bit adlaw-adlaw. Going here sa Lake Maragang, kung gusto mo bugat ang inyong gibati, pwede mo muanhi diari and then do whatever you want. Leave your problem here. Ingon ana ang atake. Nagulan na, sinuglaw na. Hala, mutabang din mo? Hala! Yes, oy! Mutabang din, oy! Hi guys, mag-feed na siya sa ihang igsuon. Jeff, dili ka masigo sa kamera. So another agenda na pod ni mo dito sa view deck daw nila. So let's see. After lunch. Tabang na pod. Ay, ginoo ko. Kapoy yung mga barkadahang. Very adventurous. Ay! Dito niya sa GC tayo. Yan si GC Jeff ba? Hello, be! Taikon, pato! Pabo rin. Pabo. Magkamera na ko, be. Puro lubot ni mo, be. Guys, help! Ay, nag-cramps na ko ay. Hindi ko nag siya ay. I cannot. Oh. So guys, namin tayo sa sing. Hello! So na namin dito sa view deck. Ayan, we're happy to be here. It's our first time sa Handuraw View Deck. Ayan, Handurawan. Ha? Handurawan View Deck. Nabisi sa tanan og pinicture sa ilahang mga uyab, sa ilahang mga partner. Nya kami ani. May kamot. Another achievement in my life. Yes. Okay pa? Are we all set? Laban. Dito na lang. Oo, sumura ni siya. Limang naog na putak lakbat. Naog ni. Sa Facebook. Pagi, mga kaman, Carol. Baby, come here. I will protect you. Uy, bilak. Uy, ginoo. Sige. Talking to me with your eyes, I get a hint of the perfume that I like. Wear it like a disguise, I come around with the perfect alibi. Midnight, pouring my heart out like a water. Tick-tock, you know this night ain't getting younger. Feels like chasing a star up and down in the sky. Can't get enough of your sweet loving like we're just a couple bees, please. I'm good to you, honey, like leave me, and I'll be sticking to you. I'm good to you, honey. I'm good to you, honey. Yeah. I'm good to you, honey, like. Honey, like I'm walking around with a smile. You got me feeling like curfew after 9. Yeah, you're tearing it up with the style. You
got me living a brand new kind of life. At night, pouring my heart out like it's water. TikTok, you know this night ain't getting younger. Feels like chasing a star up and down in the sky. I can't get enough of sweet, sweet loving like we're just a couple days. Akay nahisgutan. Ay nahisgot sa imuha. Wow, haluan. Haluan ni Sam. How was that? Lamig? Tamis? No. Wala ito nadakpan ganina, girl. Sitting pretty. Waiting for our food. Sitting raka. Sitting raka. Wala pwede. Day. Operation Pangahoy. Gusto man gyud magkuan. Bonfire. So ako ani ang documentation team para nasa ang weekly. Ay, perfect. Hala, grabe na dyan kanil. Uy. Ikaw. Ano ba dyan? Plus. Muna siya mga plus guys. Kaya gawas din. Saan na ako? Muna na siya. Luto na ni. Arara, oy, over. Karang kapag arty-arty ani, oy. Man. Tabang. Kala dili aesthetic ay nagkumkum kog marshmallow. Dili ikumkum na ang marshmallow ay. Ana, go. Go guys. Go guys. Okay, nita so kapot. Kami kay no. Kisa mo gyud kauna-una ani, oy. Bibilin yung chocolate. Ayaw pa. Teka pa mo yung sunod. Ayun, pa ah. Hoy, lami sa girl nyo. Gani. Yak, sigurita ni Alsher. Ay, bida-bida, ginadya ko kaniya. Kami ko siya. Pero hindi ko ang force value. Hindi siguro nawala na.